H-I hi, H-E-L-L hi, in Ilho Malanga. This is Sir Fred and welcome to Ilonggo TV. So for today's vlog is we're going to visit Umpas Falls, located at Sitio Tagbakan of Barangay Hayubo. So together with me today are si Kuya Daniel, si Ma'am Chiva, and our students. So arang tatlo nga kabataan sanda nga amon nga tour guide. Okay. So gapawayway kami anay tulad. And as you can see, na-picture si Mamo. Okay. So okay, I will be back mga langga for more updates. Bye bye. Hi, I'm back mga langga. So kung makita nyo, still napanaw kami gihapon. And hala si Mamo Chiva. Hi ma'am, say hi. Hi. Okay. So anong nag-push kanimo nga magpanaw tulad sa Bado de Gloria? Penitensya. Penitensya. Okay, anong mga gusto mo i-expect to ya? Babiw ka na I'm expecting Namayang Falls. Kapoy. Hoping worth it. Yeah. Kabay pa nga worth it ang agto natin sa Umpas Falls. Ha. Kuya, kaya pa? Yes, sir. Kaya pa. Okay, so I'll be back malangga for mga updates. Bye-bye! Nag-ano ka? Nag-pa kaya? Hoy, nagtalikod. Gano'n lang mong posisyon niya. Nakalungkad mo siya dito. Yara ba mga na? Patong lagi. Ya, batang nga. Ya, ba nila mambla. Ay, mambla. Na, ya, patong sana. Ya, Walat mo eh. Hindi ko pa... oh, parang yata ng kabukbaw. Hindi ko mangawi. Jargan eh. Paplok siya, ma'am. Una-ulok. Na, dyan, ma'am. Kira, lukso rin dyan. Ya, wait na, ma'am. Lima mo. Dapat. Muna siya. Ilan kang silas, no? Hindi ka mo naglatay ng magkaway? Oo. Sana all ba may balancing? Wow! Yay! Yes, I am back mga langga. So giyak mi tulad sa may Umpas Falls. Say hi, ma'am. Ma'am. Okay, so ara mga estudyante naman sa Dalom naga-prepare sa amon nga panyaga. Ara. Okay. Hi kuya. Hi. Okay, so kapoy pero worth it. So kami lang gid giatlad. We own the place right now. Okay, so how's the experience? My advice, dapat may partner ka mag-adto din. Okay, body system nyo dapat mag-adto din ya. Okay, so ara, isa na mo ka estudyante. Karon lalumpat. Tiga nga mo, anay. Okay, so we will back mga langga po ma-update. Bye-bye! Dali na ubanta, sige naman nurita, manglaag bisag asa, kalimta ng problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa, og mga tutag dagat magpahangin o kaha mag-swimming ta. Dali na ubanta, sige naman nurita, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. Mubura
murang kinabuhi, maong undang nagmugot, di na makatabang makasamot nagpamaot, lipayan kasing-kasing aron wanay kalagot, likayi ang butang nga makahatag og kadaot, daotan na ganitag mga nawong, unya daotan pa atong huna-hunaon, dapat positibo lang kanunay ang atong aura, suroy bisag asa kay walay mga kontra, kwarta dili na problema, di ba? Pwede ta malipay bisag di tantong abunda, sunda ang singgit sa imong dughan, uban lang ta dire dili ka na mo biyaan, tara na manuroy aron di kalaayan, aron ta malipayon mangitag kalingawan, tara na manuroy aron di kalaayan, aron ta malipayon mangitag kalingawan. Halina uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kalimtan ng problema, manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapaog, mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta, dali na uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya, magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. I-relax ang huna-huna, ayaw upadala sa mga problema nga imuhang gidala, may pagmaglaag taman ka sa malingaw, ang kaguol ibilin dalon ang kasiaw, ikatawa lang ng imuhang nasinati, kay dili lang ikaw ang naiingana nga gibati, ayaw og palabi, ayaw sige og mugot, kay makagamay ra ba na sa imong sampot, sukling kaguol ayaw sige hinuktok, ilabay ang problema nga imong giluklok, dukdukon nato ng imong gibati sa dughan aron kalipay imong masinati, pamati sa tambang aron na masulbad ang problema nga sa imuha, nilungtad katawing problema, ayaw og iluom pagsuway sa tong kinabuhi, katawan ra na pohon. Dali na uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kalimtan ng problema. Yes, I am back mga langga. So natapos na kami Parigos. Nagpauli din kami. So again, this is Umpas Falls of Sitio Tagbakan, located at Barangay Hayubo, Lambunao, Iloilo. So if you enjoyed watching, do not forget to like, comment, and share. And of course, please do not forget to subscribe to my small YouTube channel. Again, this is Sir Fred of Ilonggo TV saying GODBYE. Bye-bye! Kaha magsakay-sakay tagbangka, dali na uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kalimtan ng problema, manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapaog, mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta, dali na uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya, magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol tao, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka.